kining biyaga, boss. Ang gusto na to, ana. Ato ta sila ko doon. Awat mo, mas maayo. Ya. Kay laylay ko man sila tong kuan. Padala ta suwat. Magpadala na ta SWAT. Kay Magsugol lang ta. kaning naong nga, boss, daw. Medyo mahal-mahal kining naong nga. Mahal kini. Dagan man to sila, boss. Bitaw gyud. Daghan Why, kita. why problema na? Ato taron sa ubos magbuhat ang ato litag. Sugdan na to buhat, boss. Nater, boss. Kuan ba? Handa tadaan. Oh, sige. Tara. Uy, yara, uy mo bantay sa biyag. Adara ka na. Okay lang, kaya lang. Pabiling. Oh, sige. Ay, budangan ni ako yung pusilon. Ay, bahala ka eh. Ikay bahala na. Basta ani naong nga, ay pati ani naong nga. Ay, dali, kuha na ha. Kanig na nga. Kahit mga tao na sa blawon. Saan man nila paghibaw, boss nga. Kuan. Nga diring bilag. Ay, problema na. Ihato na nyo dito ang SWAT. Kaniya? Oh, kaya ko rin buhat og litag ito. Oh, sige. Kita doon ha. Ikaw, Jacob. Bantay ko Bantay rin sa Tayo na. hostage. Ikaw ah. Ayun, sige ka. O, ikyas ka. Ikaw yung pistola na ko. Kausar niya, uhon nito ka. Ikaw, mag-ikyas ka. Muna, patay ka. Bantay lang mo sa kauban. Hurot pagi mo lagi. Punta. Kung makabot sila dire. Diba eh, pa doon na magi dire. Aw. Sus, kana. Di gina ka doon. Kaya nga no, gaya bantay. Ang kauban. Buhat na to bitag. Sus, di gito kare. Bahan to sila, kausar to. Bot. Mungari ka na ito ang kontra na mo. Hurot lagi to. Ni, sus. Litagaw. Hindi lang ginero kalaw silang tanan rin. Nagbok. Di na kalaw sa rin sa igbo kay tangan man na ni. Ay, diri itong teritoryo. Dagi na ito ni Pastor Lan diri ha. Uglain, rebelde na. Ato aran ni. Ato ani diri. Oh. Na karon unsa man na ang atong na hostage nga kauban usa. Ang itaon to. Nagata mo cellphone tagsa-tagsa. Kuha. Kana sa tagsa kay para magsinatan tanyo. Ano na? Okay, tara, puro na to. Tanaw balik. Lera, bos. Oh, nagbuhat. Naigisot rin. Sumunod. Gisot. Kung ganahan gani mo makuha ang inyong na-hosted ako nang nga kauban. Oh. Kailangan sundo na nimo nga area. Mapa. Gi. Basin, nag-ambush sila. Nag-ambush sila. Ato sa puro nga tungkol. Manahubor, okay na ni ko. Subo mo ni kungkol. Uy, bus. Wag. Ay, ko na bus. Scout 1, Scout 2. Ari mo diri kinako nakita yung ganan. Sakto kina tong agi Andre. Ay mo pagdugay da. Okay bis, kape. Ara ko padung di ko maglangay. Yes boss. Di ko maglangay boss, ara na ko padung. Buka boss. Wala na gini dari dapita boss. Wala gini. Ay, asa si boss, oy! Uy, terus boss, mga boss! Ako nagkayag siya, okay na ka boss? Mau na gini, gini ta, mau na ihon to. Bagbog niya. Bagbog tari ko. Ato ka, ari ko. Bos, may patibong diri boss. May bomba diri. Ako rin tagtangon. Ano rin ka to? Scout to, third area. Kailangan di ka mabuthan kay babuthan ka patay ka. Scout 1, ari diri kay ato doon si Scout to. Let's go.